Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Hain man di ka si Mateo. Balik sa imong kwarto, Sarah. Ngano ka? Kamu mo'y target sa mga sindikato. Og kini tungod nimo. O ako sab mo'y manalipod ninyo. Aron di mo madagit sa sindikato, Sarah. Palayo din ni Anton. Wa mi magkinahanglan nimo. Palayo! Oh, Sarah. Bisag unsaon ko ni mugbugaw. Dili ko kini kasakit. Kaya nakahimo kong dakong saan mo og sa atong anak. Ako ning gipasulag maayo, Sarah. Nakaingon gani ko sa kong kaugalingon nga kung gaba maning nahitabo nako karon, ari na lang nako og dili sa akong anak mao'y pantuson. Sarah, dili kamo mo'y angay silutan. Unsa man din nahitabo, Anton? Dili ba kami mo'y nagantos? Wa kay kasing-kasing, Anton. Doon na, Sarah. Pero wa ko lang dayon kini batiya. Nagpatuyang nagid ko sa akong kalatagaw. Mahimo ba? Ayaw ko nagalihi akong agyanan. Pahawa na, be? Okay, mupahawa ko. Pero di pa ko magpalayo ninyo. Kung hilabtan man mo, mas palabihon ko pa nga ako mo ay mamatay. Nga manalipod ninyo. Ingon ka ni anak kamahal ako, Sarah. Ikaw nga itong anak. Hoy! Oh, Anton, lakaw na. sige, Sarah. Pero di ko magpalayo ninyo. Bantayan ko kamong duha sa atong anak. Lagot ko da. Mateo, Nganong lakaw man dayon siya, be. nahadlok nimo. Hilap nasab ka? Wa, uy. Ako sing gisudyaan. Akong gipakawawan. Bidoy. Wadyo ko kita dayon da dool siya nimo. Ayaw na gud ka suko, Mateo. Dadang bata sa tong kwarto, be. Sudyay ko. Magluto. Namang good ko sinira. Dili na di ka mukaon sa akong linuto. Kaunoy! Sawon niya man good bread na kwanton. Kaon unya luto nimo. Lagot ko. Sige na, Mateo. Kuhaan ang bata. Bibi, ambi lang munika, bi. Arib, papa munika, ha? Ayaw, Jude, dool, laing papa, ha? Anong hangtod karon? Wa pa man ninyo madangkit ang biktima huno ninyo. Nangita pa mig timing, Jer. Let's say, nagsingabot ang shipment. Unya, saan ba niya ako ibayad, ha? Nasuko ka? Ay, sabi di masuko ba? Nga sa higayon nga di ko mabayran ang maong shipment. Inyo na mapalgan ang patay na kong lawas nga nag-utaw-utaw na slaw! Okay. Karong adlaw, Roger. Magplano na mi. Aron madagitan na mo ang bata o katong Sara. Kung magkinaon sa, ang bata mo siguro kay sigurado yun nga muhatag og ramsum money ang maong amahan. Way kwartang amahan, oy. Kung way kwarta, pangita mo lain nga mapangayuan na itong ransom money. Ayaw lang mo dahil kasuko. Ang amahan, way kwarta. Pero, ang lola, mo'y muhatag na to ransom money. Oh, noon sa mga dong. Kaya panghilabot. Duhagi kan kamot ay mag-isap ang simong naong. Oh, ganon ka. Murang ka kilokiti niya. Ganon ka? Bukat kayo? Gisinghagan lang ko ni Sarah. Huwag siya salig na ako nga makapanalipod ko nila. Yan o naman daan, sir. Musa? Imo siyang gipasahon nitong Mateo. Kisa may malipay na agad. Natural nga mag-asu-asug yung kalagot ni Sarah diya ni mo. Kalagot ko siya ni mo. Sagdi lang. Mabawi ko ra ang iyang kalagot. Sa gayon nga ako'y makaluwas nila. Uy, siya makaluwas. Gibaharan nga akong anak kadagiton.
Ug maninungdan nga midali kog pauli din. Kaya mahuman yan ito istorya bagbahad eh. Ganun dig inyo na i-report police. Doon ka mo dong ba? Mga ugubon lagi mo gamay dong no? Hilom. Buguan ka na mo? Ha? Buguan ka Wala man. Yan, na-scam kasi mong kalibin. Saan na ni mo? Usa? Buong ko ninyong mama ninyo dong. Kamong duha. Libuong ko yung duha. Nari mangawat nga mutugan. Nga mangawat siya. Buguan gini mo, Bogart eh. Si ako. Paminaw. Ako naman. Dili na basta-basta na mga tawana. Ha? Nakabati ka? Dili basta-basta. Membro na sindikato sa ini. Isumbong lang ninyo sa polis! Usaman mo! Dili gina basta-basta. Pwede ka nung di ka kasabot. Unsa may mahimo kung mulihok ang sindikato, be. Dagan ko sila. Ikaw rin ako sabi. Bahala na. Hero. Ang importante nga mapanalipdan ko nga akong mga mahal sa kinabuhi. Nakabati ka? Ha? Sige. Ikaw good. Ang bayani na ba sa mga karong panahon na dong? Oh. Gipilit na ba sa posporo? Oh. Basi pilit lang ka sa kubmo. Usa! Balik lagi ka, Sarah. Ano man. Tuwa man sad sila magsulti si Bogart sa may kusina. Ginsa kauban Bogart. Kinsa pa? Imong maguwang. Brad nako Anton. May lain di ka maguwang? Gawas ko bi. Patayo time pa sa... Imo na sang duolo nimo maguwang? Ako judulon aron pawa siya kusina. Ayaw na lang lagi. Lagot na ko, Sarah. Mugawas ka gani? Dadon gyud ako si Inday. Mamauli mis amo. Di lang ko gawas, oy. Ano na sis, Brad? Dodong Anton ay. Sige, Dodong nga siyang langoy. Dodong! Anong ka? Dong Bogart. Dodong Bogart. Ay, sige. Gidodong. Gara na ako na Dong Bogart. Gidodong pa ko. Ngayon, madagdi kayo Dong na ko. Ha? Ano man, Dong? Akong apason si mama sa opisina. Biya na ka din eh. Ako nakita nga migawas Sara. Basta magluto to, Dong. Nya. Ayun naman siya. Ibalik ka sa iyang kwarto. Tingalig di siya gusto nga niya ako. Maong muadton lang ko sa opisina. Palik ka kag maskara, Dong. Sa? Basig di ka na tanaw Sara ni mo ba? Palik ka maskara. Kano? Inilakaw ni mo. Mo say ikatakis mo sindikato. Saon na ni mo, Bi? Watay angin kabalak ano eh. Ingon sa mama. Gibantayan man kuno sa gisulan niyang detective si Amy. Nasa na ni detective! Uy, klaro! Suko ka? Bahala mo, eh! Gawas, Brad nako Anton ay. Bibi, ako siya sundon. Ako jud siya ingnon balik na siya layo. Asa ka pa ingon, Mateo? Ako sundon Brad nako Anton ma. Kayain man di ay si Anton. Uy, wala ma'am. Miya na lagi ka. Ano ba di ay ko ni ako? Tuwa man si Dong Anton sa iyong opisina. Anong bibiya man siya din Ambot lang ito niya, ma'am. Ako bitang giing na nga, tingalig. Matake ang mga sindikato. Sao na lang. Hilom dia Bogart, oy. Ay, Baya ni mo. sorry, ma'am. Ikutaw noon kong kape. Unya butas lamisa. Kaya tuon na akong apo. Oh, sige, Milk pud ko Bogart. ma'am. Oh, sige dong. Sige, ma'am. Diya ka... Di man ka magdugay. Ano magbuot man ka? Sorry, ma'am. Nadala ko sa ko emosyon. Tuwa mo ko si Dong Anton dito. Nganong magbuot ka nga magdugay ko? Ay, basi mabunaw niya yung coffee. So, ano na? Di ka Di na sa kamapakutaw na kong balik. Nahilom dia Bogart, oy. Wala ba ka kay Baw si imong pangyangit ni ha? Nag-ibog na dyan ko. Nakaw na dito. Ariyon ko na akong apo. Ay, sige. Ay, doon na si Bistri, madam. Good. Mga 15 minutos gikan karon.
Mamiya na ta dinhi aron adtuon ang target place. Sigurado ko magkagubot ang mga tao dito na bita, madam. Dili sila muhatag ha. Pues, paantuson ko ang bata. Ain man, Mama Bugart. Ito ating inyong kwarto dong. Gimingaw tingali sa inyong kwarto. Libo ka sa... Klaro Bugart, oy. Basi gimingaw to sa imong bibi. Bibi Muñeca. Oh. Oh, asa mo ka? Ako at ngan Brad nako Anton. Ano man? Hindi nako siya pasudlon din he. Saan naman taong ka dong, eh? Imo na maguwang. Maguwang na ni Mus Brad Anton mo niya. Di mo siya pasudlon din, eh? Di lagi. Ayaw pagbuot. Buot tingali ko dong, eh. Kay murag maamong na mo na yung away-away niyong duha. Basta. Ayaw pagbuot. Kawas gina, eh. Laki ginikutok ng kagwang dakong. Laki ginikutok ng kuwang-kuwang usa ka duso na. Anilan ta dinhi. Ablihan kong daan ang pultahan. Aron kung mugawas na ang ex ni Anton, dali ko siyang mabira dinhi. What dun jud nako dinibred nako Anton. Bahala na dugay siya. Ako jud siya waton. Gusto ko ani mi dini maaway aron di dungog mama. Naman di ay auto. May noon ani ko sandig ani nako waton bird nako Anton. Kinsa ka ni auto no? Di baka suko tag-iya kun sandig ko. Hala, mura man abli luyo sa auto. Doon na di ay sakay auto. Hala, suko ka siya sandigo iya auto. Tago ko be. Ani ko tago luyo. Hinayon nako abli pultahan luyo. Dako din eh. Hugaw man. Uy, saron! Hala! Di na! Abli! Pultahan! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!